asa na pwede maka parking ma'am, parking. Ano sir? Dara. Sakyanan mo, sakyanan. Ay, sakyanan. Dito sa gilid sa may simbahan. Dire sir, pwede ra dire? Dire. Paparking ako kadiya dire sir. Motor ba? Sakyanan sir. Nilay bayad karwa sir. Sa sakyanan. Uwa ba? Pila? Kenani? Wanite. Ha? Wanite pagbagyo. Panite? Asa na pwede maka parking ma'am, parking. Ano sir? Dara. Sakyanan mo, sakyanan. Ay, sakyanan. Dito sa gilid sa may simbahan. Dire? Wala dire sud no. Wala diri sir. Bawal ka diri. Bawal dire sud. Pwede ra mo lang hosto di. Dili sir. Ana ra parking ra. Ang makasudra sir ang delivery ra. Delivery ra mo dong sud. Delivery o kanang nay mga tindahan jud. Dire, di pwede dire parking sakyanan. Ayo si Uya, kanan may igo. Kadiyot lang ma'am. Ako'y parking ma'am. Sakyanan no, ako'y kadiyot. Balik ko lang ako, balik ko lang. Baka na rin kamera mo. Baka may mo rin dito. Salamat. Gago! Sir, excuse me sir, asa na pwede makaparking sir? Ano ka sir? Motor Sakyanan ba, sakyanan? Sakyanan ba? Para di asa mo ka ngari ka. Dire. Pwede ra nahan? Ade, pwede ra dire? Dire sir, pwede ra dire? Dire. Paparking ako kadiya dire sir. Motor ba? Sakyanan sir. Baka may kamera siya. May kamera siya. May mo ang video. Tama sir. Pwede mo na sir? Asa na pwede ka parkingan sir? Usa man motor? Sakyanan ba? Naubos na yung parking. Naubos na? Pwede ra dire? Sir, one day waiting na sir. Dire? Yan na mo sir. Paparkingan ko kadiyot dire sir ba? Paparkingan ko kadiyot dire ba? Dire? Ha? Ano dira mo parking sir? Kadiyot lang ba? Pwede ra dire? Kadiyot lang ha? Sir? Paparkingan ko kadiyot sir. Ulit ko lang ako sir. No. May mo rin video rin eh. Prank ba? Kahit ang kamera. Sir, pilay bayad karwa sir. Sa sakyanan. Uwa ba? Pila? Kenani? Wanite. Ha? Wanite pagbagyo. Panite? Dana, vacuum. Tayo sunod ani? Waiting. Waiting, na dagang waiting no? Pwede asa, pwede ibilin sir. Scanan sir. Dara? Pwede ra balikon sir no? Pwede ra ibilin sir. Scanan sir. What? Pwede ra? Sa ibilin na yan. Scanan ako ibilin ba? Balikon lang ako sir ha? Sir, balikon lang ako. Sir, prank ra ito sir, may video sir. May video eh, prank ra. Ay sa kamera. Sir, na pwede ka parking sir. Motor, yan na no. What? Wala na may space na sir. Katunga ang model niya no? Ha? Katunga niya siya. Wala na space. Wala na no?
Tapingan natin. Masiko nila. Mga masiko nila. Usara man kaperte. Pwede ka rin lang. Ay, pangaliyo. Ha? Yanan mo. Yanan lang. Diyot na na. Pabilin na. Diyot na. What the fuck?